Mga grade 12 students sa Talisay City National High School gipasabot sa kapulisan ug sa mga opisyal sa barangay poblasyon. Sa daotang epekto sa ginadling drugas, maong kinahanglan likayan tini. Si Chona Carion sa report. Ang mga batanon gihulagway nga paglaom sa nasod ug angay lang nga giyahan sila aron masubay sa tulid nga daan. Apan sila usab dali kayo matintal sa mga bisyo. Tungod niini, gipasabot sila sa kapulisan kabahin sa usa ka dakong suliran karon sa tanan ang illegal nga drogas. Suma pa, way kaayuhan nga madalit ang drogas kung magumon sila niini. Kay kung dili sila mabuang o mapriso, adto sa sementeryo sila diretso. Curious man gud ang mga kabataan karon, ma'am. So dapat mo conduct yun mi maayong ani aside sa relentless arrest na atong gibuhat diri sa Talisay City. Kita sa barangay poblasyon, nangusog yun ano yung programaha nga mapahibalo sa atong mga kabatanunan nga wala gyud maayong makuha sila aning illegal drugs. Tumong sa kapulisan nga malibot ang naglain-laing tunghaan sa dakbayan aron sa pagpasabot sa kabataan sa maong isyu. Mitambong sa maong kalihukan ang mga representante sa Talisay Aftercare. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.